Good morning, mayong buntag mga kaigsuonan, mayong buntag mga bagong binuha sa Diyos. So this morning, I just want to encourage to you, pinagi sa mga pulong sa Ginoo. By the way, I'm Kuya Rodnel, I'm Pastor Rodnel. So gusto lang ko mo share sa imo ang encouraging word gikan sa Bible. Okay, naging sa Bible in Philippians 4:13 said, I can do all things through Christ who gives me strength. So, kana nga verse igsoon familiar kayo na. So, sikat kayo na siya nga verse. Ginagamit na siya nga verse sa mga nangaluya, sa mga nagtuon, sa mga wala na paglaom sa kinabuhi. Then, so ka na ko ha. Dili sayop nga magamit yung verse. But sometimes, atong hinumduman igsoon nga using Bible verses nga sayop na siya sa pagpasabot kung siya dili maayo. Okay? So, ani nga time sa Philippians 4:13, I mean, in the book of Philippians, ani nga time, si Apostle Paul na priso siya tungod kay pag-share sa word ni Lord. Then, so, nagsulat si Paul ngadto sa mga katawhan niya, sa mga believers ato nga dapit. And then, imo makita mga igsoon ba nga, bisan si Paul na asa sa pagkapriso, na ulipon siya sa pagbuhat sa maayo, gidasig kaniya nga ato makita bitaw nga si Paul malipayon sa gyapon nagdasig gyapon nga kaya ko na niya ang tanan tungod ni Kristo nga naghatag kalig-on sa iyang kinabuhi. Dagan kay mga misconception sa pag-share ni nga verse nga pag kanang di ka kalangoy, I can do all things through Christ. Makalangoy daw ka pag take exam, I can do all things pero kagatuon kining maapil kag mga liga or duwa kanang basketball, I can do things through Christ who gives me strength. Mao na gipangingon nila igsoon. At sultihan ka na ko ha. So atong tan-awon igsoon ang proper interpretation. Then let's see the context of this. So moto si Paul na priso siya ning panahona. And then kung imong basahon nga verse sa Philippians 4:13, mabasa nimo da igsoon nga kanang sa before ana nga verse nagsulti si Paul nga naa ko ni panahon nga kining sa iyang pagpangalagad si Ginoo, being a pastor sa mga simbahan, ako ni panahon di ay nga kining kapoy siya. Napoy panahon ko nga okay siya. Na panahon nga wala siya makaon, sinang nag-ministry siya. Napoy panahon nga busog kayo siya. Tungod kay daghan kinagtabang sa iya nga mga kaigsuonan. Unya yang na-learn sa iyang kinabuhi nga once ang tao kontento dahil kuno sa unsa ang naa sa iya kining makalahutay kuno gihapon sa kinabuhi nya once ang tao kontento sa unsang naa sa iyang kinabuhi, dili siya ma-pressure, dili siya kinibitawng mangandoy og mga butang awa niya kay kontento man siya. So manang sa verse 30 nakaingon sa igsuon, I can do all things through Christ who gives me strength. So ang point ani mga igsuon nga gipasabot ni Paul ani nga verse is that sa bisan unsang aspeto kuno sa atong kinabuhi, sa bisan unsang kining sa bisan unsang pagsulay sa atong kinabuhi, naaman kunoy problema or wala, namang kunoy kay kwarta or nagkahurot ng imong kwarta, naamon kuno kas kaguol o naakas kalipay, sa bisan unsang aspetos, na panahon nga okay ka, na panahon nga sakit ka, na panahon nga dili ka okay, na panahon nga karabing problema, but makaya daay kuno nato nanuman because si Christ naghatag na tog kalig-on. Remember this, padato mga kawarma pobre, atong hinumduman nga wala tay mahimo kung wala ang Dios sa atong mga kinabuhi. Yes, so kana sayop bisan pag naa kay kwarta karon or dato ka, ang tanan nga atong naangkon igsuon sa kinabuhi, ang Dios maoy rason nga nakaangkon ka ana og siya ang rason nga nakalahutay gyapon ka. Kay bawo igsuon mga panahon bitaw nga gusto na ka mo give up, depressed kay ka, na kay anxiety, wala kay paglaom sa kinabuhi nga molahutay, pero matingana lang ka makadungog kag mga Christian mga songs, kini makadungog kag mga preaching, makadungog kag
mga makabasa kag mga verses. At yung mga panahon nga bisag nga na ka makapray ka sa Ginoo. The other day na kay kusog nga imong masinati igsuon makapadayon gyapon ka. Wala lang ang COVID 2019 ang pila ka mga tuig walay trabaho ang mga tao. Nya kining wa tay pang sustain sa tong pangadong adlaw. Aka sure no sa makasurvive pa ba ka? Tanawa karon, you're still here. Buhi gyapon ka og nakalahutay. Nganuman, we can do all things through Christ gives us strength mga igsoon. Kung tigtan-aw kag basketball, kaila kang Stephen Curry, one of the greatest player of all time. Indeed, he is the greatest shooter of all time. Makita nimo sa sapatos ni Curry na Philippians 4:13 diha. Kung imong imagine ni gison imong i-analyzeon ba si Curry nag-champion ba sige ba siya kadaog? Dili. But nagpadayon gihapon siya. May panahon nga napildi siya, may panahon nga siya ka-shoot, may panahon makashoot siya, may panahon madaog siya, na-champion siya, na-fail, but nagpadayon siya. Nga naman, nagtuo siya igsuon, nasa kaharuray o sa abundansya, sa kalisod o sa kahayag. Ngit-ngit o kahayag sa mga pagsulay sa kinabuhi, mapildi man o madaog, he can do all things through Christ who gives his strength. Mo nang igsuon sa atong kinabuhi, ingon ang salmo nga pagmutawag kuno ta sa Ginoo, mag-uban si Lord sa atong mga problema. Wa ka na sayop. Wa siya mingingon pagmutawag ta ni Lord, kuhaon ta niya sa problema, but nagingon siya igsuon na sa panahon sa problema ubanan ta niya. Nganuman, ibisag na atas problema, makaya nato kinag-uban ang Dios atong kinabuhi mga igsuon mo nang dasig na kunimo na amang kalisod karon ngalibog kaon sa imong pag-sustain imong family, ngalibog kaon sa pag-survive ang imong ministry, ang imong pamilya, ang imong kinabuhi. Pati numdumini ang Dios maghatag nito kaligod, makasurvive ka sa kanunay, we will survive sa tanang mga pandemic sa kinabuhi. Nganuman ang Dios naghatag nitong kaligod igsuon. Nahigahom si Lord dili power but nahigahom si Lord nga maghatag natong kusog aron kita makapadayon sa kanunay. Na-pray mga igsuon nga sa atong kinabuhi na mga panahon gid nga walang wala ta. Na-pray sa atoa nga ang Dios makatag og mga instrumento. He will use instrument, people ba na or circumstances nga kitang tanan sa gihapon makapadayon sa gihapon sa atong mga kinabuhi igsuon. Kay nganuman kitang tanan gyud nagkinahanglan og tabang ug pabor diha sa Ginoo. Atong hinumduman bisan unsa pataka makugihon, maalamon, pagka madiskartihon, ayaw kalimti ang Dios. Sa pagpasalamat nganuman ang Dios ang nag-sustain, ang Dios ang naghatag sa atong tanan, siya ang naghatag sa tanan tong gikinahanglan. That is why ang ayong pasalamat ang Ginoo. Okay? So karon igsuon kun naa man kas kalisod karon akong pagampo nga sa kanunay ang Dios maglig-on sa ato nga makapadayon ta. Sagdi lang may panahon may mga tawo nga di mo tabang sa ato May panahon nga discourage kayo ta. Naadjay panahon ining murag wa nay paglaom sa kinabuhi. But let us put our hope in the Lord Jesus Christ. Nga naman siya nga atong kalig-on kusog sa atong kinabuhi mga igsuon. Nay usa ka time nga ang mga disciple nagbugsay sila sakay ang sakasakayan. Unya kining wala si Jesus tong panahon na one time minglakaw si Jesus sa tubig nagitawag nila igsuon. Kabantay mo sa ilang pagsakay wa sila kabot silang dungguanan, but the time Jesus Christ arrived and then sakay sa ilang sakayan, ningon ang Bible nakaabot sila sa ilang destinasyon. Nganuman ang Dios nag-uban silang kinabuhi mo nang igsuon naman tas pagsulay karon tawaga ang Dios salig sa Ginoo sa mga pagampo makalahutay ta igsuon sa atong mga mas kinabuhi. So mao to mga igsuonan. So I hope nga na-bless ka sa word the Lord this day, and ayaw kalimot sa pag-like and subscribe sa akong YouTube channel Lord Nel Sarabia, God's New Creation at 94. Then follow me in Facebook. Then follow also me in TikTok.
aron nga makakita pa ka og mga new videos sa para ma-encourage ta sa kanunay sa pagpadayon sa kinabuhi. So Marto, God bless, and I hope God will give us strength whatever circumstances, whatever trials, problems that we face in our lives. God bless, igsuod o ang Diyos magapadalangin sa matag sa kinabuhi.